Ini, ay dagandaghan ko kwarta. 20,000 ni. Kaya ang akong utang sa linding ni Ma'am Janine, kay siya, mo may kolektor. 20,000 sad. Pero, di siya pamabayad niya. Ako sa ning ipuhunan ron. Kay nagsabot mami si paring Tatepisot nga manari mi og si paring Alimukoy muadto mistarian kay haron nga mudaghan pa ning kwarta ha kay niingon man si paring Tatepisot nako pre kanang imong kwarta na imong bayad sa imuhang giutang dito atong babae nga si Inday Jan Leo TV padaghan na kay kuyog sa tarong sa buwangan ug maningil gani siya pananglitan ay sa pag-angkon ug ay sa pagbayad nga naa kay kwarta kay haron nga makasib ka kay anugon kayo ang swerte na koron pre grabing kusuga matulking ko unsang day swerte mo pre basta ako'y mong nari ug manugal dito sa buwangan ron daog din ko kay ang manok mabahuan sa kung tik-tik mudagan kwartang sigurado matay na kainuan ko tinuod sa dali nag-istorya mi ang iyang tik-tik nga lisbo mo yun si paring Alimukoy naghiwi-hiwi ko siya wa siya mo harong o gatubang na among kumpare nga piso kay tungod ka bawo sa tik-tik ko kini sakto yun bahuan mo ang tao samot ng manok iyam ko nung yakan na pitsa tubangan para nga sigurado yun na mudaog mo ni nga kining kartaharon ibayad di silinding na akong utang dito ni Ma'am Inday Jan Leo ibi mo ni ako rin pinaghanon kay haron inig kadaog na aw siyempre ang kining kwarta ihatag na ko niya ang daog diri ra ko o naaway gyud ko kwarta perminti ko makapanari no na nagsabot na ni maghuwat na ko diri kay marin dito ron Ay, sus, pahitas, balita ning social media. Ulo sa naging tao ni sa pay Senate President o mga senador. Nagkagubot na kuno sila sa Malacanang. Dami rese. Pag eleksyon, may kimingon nga kami, muhatag yung maayo nga pagserbisyo. Pero karon, los. Sila rin gaaway nagsigi og binatuay sila mga baho. Sa bahay si mga tuhana. Wagid. Ay, day. Sir, pwede ko mangutan na? Gusto na ito. Kanang dito magko sa balay nila ni Sir Boy Pihing ba? Wala man siya dito sila ha, kanang maningil ta ko siya utang ha. Mangutan na ko asa siya. Ay sa si Boy Pihing. Oh. Wala ba po kaibaw asa sila pero niagi siya ganyan buntag. Di pa lang gipudugay sa kabuntagon nga man yung mga igo ni sila nga adlaw ba. Oh. Niagi siya dire, ana siya nga padulong sila nagtutungtungsok. Pero paano gibaw kung sa mga kinahanglanon niya adtuon niya tutungsok. Tara iyang amigo nga si tutungsok. Mo kinaya kami susuroyon kay. Ari siya nako. Di man yung siya bitabo. Maghatag ko niya maayo nga pagtagal kay. Di man kay niya suodan ng. Nya to siya ron tuas to siya padong ila totong tugsok. Oh, basig man 6 to sila dai. Mas maayo noon nga tuas siya ila totong tugsok kay maato po ko ila totong tugsok kay maningil sa kusang utang. Kana ra bas totong tugsok. Dugay kay mubayad. Usa ka tuig na siya nagsigig pasa na yang utang. Mao siya dai kay kada sa tutungsok dai ako pinag utang ako dai. Mo ba? Mao Wa ginahubayan ako. Duha ka tuig na. Mao siguro nawasa na sigig bayad ako paguro kay nasa siguro na nagbayad di mo. Awa pa to siguro dai ko basin sa Boy Pihing hiniyad to sa tutungsok maningil po to. Ako lang tuon. Kay maningil mo ko ni totong tugsok. Di mo ko dili mo ko pwede nga dili maningil ato niya kay ako may kasabaanan pod sa among kumpanya. Ya maningil mo sa ko ni Boy Pihing mas maayo nang usahan ra ako sila paningil. Ako na pulo sa mga utang mo. Ano mo na gidungog sa mga barangay nga grabe ka pala utang. Amo gani, ya basin ikaw pag utang sad ka. Ako mangutang ko dai pero Utangon di ka. Pila man gusto nimo. Aw nya na lang dai ni balik kay wa ko ni kwarta dai maningil sa kodaan. sige dai. Balik ako dai kay pautang ako. Sige Kaya na. ako na pwede mo bayad nimo. Ayaw sa Dili ba ako na pwede mo paninglon. Dadanya tikag armalite dire. Adi, okay, kanang mubayad ko nimo dai. Ba pag may pag-utang ako, pwede ko bayad din nimo basta ito. Sige ha, balik ko nimo ha. Ay pagdugay dai. Oh. Hasta buanga. So na. Ang katong maniningil. Tuloy pero padung na pula preto tutugsok ka. Merese. Mo na mga tao mga pala utang pagitaong jog maningil. Di action magsawap ang adlaw dugaya mas ko mga kumpare nga si paring Alimukoy o si paring Tatepisot mo pa'y lami na kayo gilok na kayo kong mga kamot andam na kong tagana para sa akong pusta karong adlaw
Astilan. Uy! Kabtuwag. Asam ni paingo si Boy Pehinga. Para magpadong na ko. Hey! Ay! Pre! Boy, pare Pehing! Mayong buntag di ape. Amay, buntang. Murag gapo naman siguro nun. Buntang na sa inyo, hari ay. Silang sa bening Kayong bao ko. Para tong mga ulo pre. Mawita kay bawo ko imong toyo pre mao nga karong hapon imong gihimong buntag. Unsa may buot pasabot nimo ana? Hindi kawan o na to pre ba? Shit na daan pa ko. Ay mga lindot kay nga pamaado kay mahala pre. Wa? Tinagabaya. Nagkinahanglan og tagkong kandidan pre kay pagputara na ko. Maamol kay pre. Tada. Narabas. Disney ba sa diya duha na kabuk. Di ka pwede ka pre. kuwam diha pre ka. Ay makatilaw tag mga sinaw kay ba? Ako Ikaw, pre. sige ganahan ka pre. Ganahan kay kuan na mangingon pre. Murag gituybo nga akong mga balihibo nakadungog sa imong mga sulti dres ko ha. Pero kining kwartaha pre. Di man gud nga para ang gihagod kay ako ning gitagan na punta sa ako ang bayron nun sa ko ang utak sa linding. Nya karon kay niingon man si pare tatay pisot ako pare nga limukoy. Nga manari may daan. Manari Ay mo? mo bayad. O kay para nga madoble kay purti ng boy nasa ko na siya tungod sa iyang kabaho siyang tik-tik. Taghan kay na pre bisag 10,000 pre. Adik ko pasali ka na pre. Pasailuan lang ko pre nga di ko mo pakuwam sa imos pagkakaroon. Kay ako ginagamiton ron para sugal ni pre. Kung makadaog ko, pwede ko nimo balikon aron magpahuwam mo ka. Uy, Mauna pre. May hapon niya, tatong tugsok. Ay, day, may hapon day. Nara sa ko, nibalik sad ko sa kanang ang akong tuyo ni mo ba? Kibalo na ka. Naningil ko sa imong utang. Ah, day, wa pa mo ko yung kwarta ron tayo. Nga, pasensya na kaniha kay na-ari mo, pero may magiging kamalanganin kay... Kay kwarta. Sa nagtuo ko kakita nga na kay gitunol niya. Ah, kada ay, ako nang pa guni-gunitar mo to na ko day nga. Iyahan mo ka ng kwarta, no? Ah, so imuha din na Sir Boy Peheng. Oh, yan, kwarta. Ah, Ang sagot ay ako nga nagpaspas kay kung ari dire karon sa akong kumpare kay ako so karon kay ikaw, ingon na ka nga wa kay kwarta. So pasabot ana wa kay kabayan. Wala lagi siguro kabayad karon bay nga. Aw day nga Saan ma'am na? ha. Pasensya na mo kay ako wa di ko sig kabayad nimo ron. Kasi kana di ginagawa yan. Mo lagi niya unsa man tana nga ang imuha ra bang utang usa ka tuig na nimong gisigihan og pas. Ako gisigihan kasaba dito sa kumpanya. ari kayo Kanya, Oh, bro, wala mo sabot na naman sa kumpanya day. O sa katuig pa ingon na sa tulo o duha wa pa mag-abot og duha. mao gani unya karon kay wa man kay kabayad sunod buwan mo balik ko dire. Oh, sunod duha na ko kay ka. Inibalik nako, magdana ko og unlan og habol. Oh, Kay pwede ra. Puyo ko dire sa inyo ha. Sige, way problema. Oh, Wala taon san ko. Ay, Di, mupuyo ko dire kay dili pasabot nga litaw ka, daga ko, dili ana pasabot. Mupuyo ko dire kay para og nana kay kwarta, sayo na nako pag dawat sa imong bayad. Sabi na kog mauna to nga pupuyo ka kay may tao ko daga ka. Nya shipping tang duha. Inig sunod paningin kita nang duha. Diba ni ay? Ang duha niya karon kay sunod buwan pa man ka mabayad. Sunod buwan pa man ko mabalik. Oh. Karon sir, maayo kina ka dire Sige. kanang ningil ko sa imong utang. Parehas ram na tayo utangan di ay. Kanang imong utang boy Pilang piling. tayo utangan ko di adas tubo. Imuhang utang 15,000. Nya, Ha? 15,000. Chis ra mo tayo ang utang. 15,000 imo utang. Onya, da sa tubo, basta nalimot ka nga puno kag 5,000. Oh, nya da sa tubo kay Pila? lima ka buwan naman sa kagwa kabayad. Dali ara no. 20,000 na tanan imuhang utang. So, bayre ko kay namju kay kwarta di mo kakaingon nga wa kay kwarta kanang kay gibit-bit. Kini ma'am dili gid taon sa niya ko ah. Pwede ni taw di mo ang bilang bayad lang na kay Dili niya ko ah. Aw. ibayad lang na kay ingon man siya nga imuha na di ambi na. Oh, so impas na imuhang utang. Salamat kaayo. Pwede ta magkahuam dihag balik Ay kay unya na inig sunod balik na kasunod buwan mo balik mo ko nila totong tugsok. Ganang ma'am, Ari ala po ko. balik na sunod buwan. Oh.
Sige. O, sunod buwan ha. Yo, Di man eh. pagdalang unlan og habol Oh, ha. magdagog ulan og habol kay ari ko puyo sa inyo ha. O wala pa kay kabayad. Puyo jud ko dire, ari ko mukaon, ari ko maligo, ari ko matog. Tangan sa day kabay. Oh, ya. Salamat ni ma'am, nagkabayad ka. Tangan din. Oh, ya impas naman ka. Oh, pwede na ka muli. Mutang ko usab ma'am kay. Ay, sunod na buwan. Sige ma'am, salamat Oh, kay mama. Salamat kayo ha sa sige, imong pagbayad niya. Karon sir, Sorry kung kuha kayo, mananghin. karon kay wa man kay kabayad, muli na lang ko. Balik ko sunod buwan. Ha, salamat po kayo ha. Tumanay, ito yung mong gingon, mama nga, day nga. Magdaga pa ni kung unlan. Para mabawi-bawi ng gibayad atong buipihing ni animo. Oh, mo gani mo balik kay ko dire kay para inig na makakwarta ka sayon ra pagdawat ako sa bayad. Oh, Oh, sige, aris ako. Yatay na. Wala. Kurot na kong kwarta. Nga mo ito na ko ang kunat, gibayad. Utangan ka nitong tonton na ko. Hashtag saya nga. Ako pa rin utangan ron. Wako ko kabayad. Wako ko katos buwangan. Wow! Battery na po yan!